Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5. Kay nasayod kita nga inigkaguba na nining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta, nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og pulay-anan didto sa langit. Kini mo'y usa ka pulay-anan nga walay katapusan, og siya gayod ang nagbuhat. Sa pagkakaron, nanghupaw kita kay dako kaayo ang atong tinguha nga masuluban na kita sa atong pulay-anan nga atua sa langit. Kay kun masuluban na gud kita niini, dili na kita mapalgan nga hubo. Samtang nagpuyo pa kita niining yutan-ong puloy-anan, nag-agulo kita kay nabugatan sa alantuson. Dili tungod kay buot kitang mahubuan sa atong yutan-ong lawas, kundili buot kitang masuluban sa langit nung lawas, aron ang may kamatayon lamyon sa kinabuhi. Ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban, o gihatagan kita niya siyang espiritu, ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa atong makita. Kita masaligon kaayo, ug palabihon nato nga mamiya kita nining lawasa, ug makig-uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan muatubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat. Maayo udautan dinhi sa kalibutan. Busa, tungod kay may kahadlok ug pagtahod man kami sa Ginoo, nalingkamot kami pagkabig og mga tao. Ang Dios nakaila kanamo sa hingpit, ug naglaom ako nga sa inyong kasing-kasing nakaila usab kamo kanamo. Wala kami magrekomendar pag-usab sa among kaugalingon nganha kaninyo, kundili naningkamot kami sa paghatag kaninyong maayong katarungan, aron kami inyong ikapasigarbo. Sa ingon, makatubag kamo ni adtong nagpasigarbo sa kaugalingon, pinasikad sa ilang kahimtang, ug dili sa kinaiya. Kay kung nangabuang man kami, kini tungod sa Dios, o kung maayo ang among panghuna-huna, kini tungod kaninyo. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, ug kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili alang kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto, among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na kininamo buhaton. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo, nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala, ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa, ania kami gipadala ni Kristo, ug sama ra nga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5. Kay nasayod kita nga inigkaguba na nining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta,
nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Kini mo'y usa ka puloy-anan nga walay katapusan, ug siya gayod ang nagbuhat. Sa pagkakaron, nanghupaw kita kay dako kaayo ang atong tinguha nga masuluban na kita sa atong puloy-anan nga atua sa langit. Kay kun masuluban na gud kita niini, dili na kita mapalgan nga hubo. Samtang nagpuyo pa kita niining yutan-ong puloy-anan, nag-agulo kita kay nabugatan sa alantuson. Dili tungod kay buot kitang mahubuan sa atong yutan-ong lawas, kundili buot kitang masuluban sa langit nung lawas, aron ang may kamatayon lamyon sa kinabuhi. Ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban, o gihatagan kita niya siyang Espiritu, ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa atong makita. Kita masaligon kaayo, ug palabihon nato nga mamiya kita nining lawasa, ug makig-uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan muatubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat. Maayo udautan dinhi sa kalibutan. Busa, tungod kay may kahadlok ug pagtahod man kami sa Ginoo, nalingkamot kami pagkabig og mga tao. Ang Dios nakaila kanamo sa hingpit, ug naglaom ako nga sa inyong kasing-kasing nakaila usab kamo kanamo. Wala kami magrekomendar pag-usab sa among kaugalingon nganha kaninyo, kundili naningkamot kami sa paghatag kaninyog maayong katarungan, aron kami inyong ikapasigarbo. Sa ingon, makatubag kamo ni adtong nagpasigarbo sa kaugalingon, pinasikad sa ilang kahimtang, ug dili sa kinaiya. Kay kung nangabuang man kami, kini tungod sa Dios, o kung maayo ang among panghuna-huna, kini tungod kaninyo. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, ug kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili alang kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto, among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na kininamo buhaton. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo, nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Diyos wala na mag-isip sa ilang mga sala, ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa, ania kami gipadala ni Kristo, ug sama ra nga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5. Kay nasayod kita nga inigkaguba na nining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta, nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Kini mo'y usa ka puloy-anan nga walay katapusan,
ug siya gayod ang nagbuhat. Sa pagkakaron, nang hupaw kita kay dako kaayo ang atong tinguha nga masuluban na kita sa atong puloy-anan nga atua sa langit. Kay kun masuluban na gud kita niini, dili na kita mapalgan nga hubo. Samtang nagpuyo pa kita niining yutan-ong puloy-anan, nag-agulo kita kay nabugatan sa alantuson. Dili tungod kay buot kitang mahubuan sa atong yutan-ong lawas, kundili buot kitang masuluban sa langit nung lawas, aron ang may kamatayon lamyon sa kinabuhi. Ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban, o gihatagan kita niya siyang espiritu, ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. Busa kanunay kitang masaligon kaayo, nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa atong makita. Kita masaligon kaayo, ug palabihon nato nga mamiya kita nining lawasa, ug makig-uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan muatubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat. Maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Busa, tungod kay may kahadlok ug pagtahod man kami sa Ginoo, nalingkamot kami pagkabig og mga tao. Ang Dios nakaila kanamo sa hingpit, ug naglaom ako nga sa inyong kasing-kasing nakaila usab kamo kanamo. Wala kami magrekomendar pag-usab sa among kaugalingon nganha kaninyo, kundili naningkamot kami sa paghatag kaninyog maayong katarungan, aron kami inyong ikapasigarbo. Sa ingon, makatubag kamo ni adtong nagpasigarbo sa kaugalingon, pinasikad sa ilang kahimtang, ug dili sa kinaiya. Kay kun nangabuang man kami, kini tungod sa Dios, o kun maayo ang among panghuna-huna, kini tungod kaninyo. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, ug kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili alang kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa, dili na kami maghukom kang bisan kinsa pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto, among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon dili na kininamo buhaton. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo, nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala, ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa, ania kami gipadala ni Kristo, ug sama ra nga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5. Kay nasayod kita nga inigkaguba na nining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta, nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Kini mo'y usa ka puloy-anan nga walay katapusan, ug siya gayod ang nagbuhat. Sa pagkakaron,
Nang hupaw kita, kay dako kaayo ang atong tinguha, nga masuluban na kita sa atong puloy-anan nga atua sa langit. Kay kun masuluban na gud kita niini, dili na kita mapalgan nga hubo. Samtang nagpuyo pa kita niining yutanong puloy-anan, nag-agulo kita kay nabugatan sa alantuson. Dili tungod kay buot kitang mahubuan sa atong yutanong lawas, kundili buot kitang masuluban sa langit nung lawas, aron ang may kamatayon lamyon sa kinabuhi. Ang Dios mao ang nag-andam kanato alang sa maong kausaban, o gihatagan kita niya siyang Espiritu, ingon nga pasalig sa tanan nga iyang gitagana alang kanato. Busa kanunay kitang masaligon kaayo, nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa atong makita. Kita masaligon kaayo, ug palabihon nato nga mamiya kita nining lawasa, ug makig-uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan, muatubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat. Maayo ud dautan, dinhi sa kalibutan. Busa, tungod kay may kahadlok ug pagtahod man kami sa Ginoo, nalingkamot kami pagkabig og mga tao. Ang Dios nakaila kanamo sa hingpit, ug naglaom ako nga sa inyong kasing-kasing nakaila usab kamo kanamo. Wala kami magrekomendar pag-usab sa among kaugalingon nganha kaninyo, kundili naningkamot kami sa paghatag kaninyog maayong katarungan, aron kami inyong ikapasigarbo. Sa ingon, makatubag kamo ni adtong nagpasigarbo sa kaugalingon, pinasikad sa ilang kahimtang, ug dili sa kinaiya. Kay kun nangabuang man kami, kini tungod sa Dios, o kun maayo ang among panghuna-huna, kini tungod kaninyo. Kay giharian kami sa gugma ni Kristo, ug kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, ug kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Namatay siya alang sa tanang mga tao, aron ang mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundili alang kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. Busa, dili na kami maghukom kang bisan kinsa, pinaagi sa tawhanong sukdanan. Kaniadto, among gihukman si Kristo sa tawhanong sukdanan, apan karon, dili na kininamo buhaton. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ug ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan, ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo. Ug gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Maoy among mensahe nga ang Dios pinaagi kang Kristo, nagpasiguli sa tanang tao ngadto sa iyang kaugalingon. Ang Dios wala na mag-isip sa ilang mga sala, ug gihatagan kami niya sa mensahe unsaon niya pagpasiguli kanila ngadto kaniya. Busa, ania kami gipadala ni Kristo, ug sama ra nga ang Dios gayod ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5. Kay nasayod kita nga inigkaguba na nining atong gipuy-an nga payag dinhi sa yuta, nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Kini mo'y usa ka puloy-anan nga walay katapusan, ug siya gayod ang nagbuhat. Sa pagkakaron, nang hupaw kita, kay dako kaayo ang atong tinguha, nga masuluban na kita sa atong puloy-anan nga atua sa langit.
Kay kun masuluban na gud kita niini, dili na kita mapalgan nga hubo. Samtang nagpuyo pa kita niining yutan-ong puloy-anan, nag-agulo kita kay nabugatan sa alantuson. Dili tungod kay buot kitang mahubuan sa atong yutan-ong lawas, kundili buot kitang masuluban sa langit nung lawas, aron ang may kamatayon